Hi guys, welcome back to our channel guys. For today's video guys, na akong apo guys ay dili siya sipat, perting sipat ta. Ang iyang manghod si GD. Pero buyag ning akong apo. Energetic kaayo ba, pero buyag na aday may diri sa Silay, sa plaza sa Silay. Naglakaw-lakaw ang mga bata. Gusto kay si GD masiglakaw-lakaw. Nya kani siya guys, naghilak ni siya guys kay nabian siyang mama. Nya akong gidadiri kay aron mohilom akong ipicturan. Ako lang yapon naganga kay uman siya ni hilom. Karon na dire ay nagduwa-duwa silang duha Oh. Nya kana siya na sa bagong kwintas. Iyang gipakita unya. Kana iyang kwintas wala sad nagdugay, iyang giputol. Wala siya kwintas tanawang usa ka apo nako ay idlas kay siya nako ba. Hilag siya mayo nga akong gikugos. Pati ginihilaka. Picture mi diri wala siya mohila kay na may ang mama nagsabak. Mas diri Amigo na mi diring dapita guys, dili na kay siya mohilak. Dili na kay siya mohilak kay migo-migo na mi diri. Nya na si kuya ang among kuya Denver. Kuya Denver. Sige siya duwa guys. Kanya ng picture unang gabi ini sa akong pag-abot dire. Kamerang duha dire sa bahay. Meron pa may mga tog nagpicture sa amin dire. Kita kay nga mong mga kuan, mga smile. Mga smile na mo nga mga gwapo kaayo. Nya si Madam, nilingkod sa lamisa. Mukhaon siya mangga guys. Madam, diha lang kalingkod madam ha. Madam Nindot kay si Nina si Madam, pinaskuhan siyang ninang. Thank you ninang. Nya mo bakray siya nako, mahila kid siya kay mosakay siya sa motor. Mura siya correct. Nain man siya diri guys, naami diri sa kuan guys. Naami sa Kawit. 9 man siya diri na ami sa Kawit kay ang papa gusto nga moari. Nindot kayong dagat diri guys. Kamo ganahan mong moari, pwede kayo mo moari. Very affordable dra diri jud guys. Bas kaayo diri guys. Nagpa-cute-cute ang madam. Hi dam. Hi. Hello dam. Mubabat ka sa dagat dam? Jesus. Kanay siyang kalo, oy. Nice kayang kalo. Ato niya ng hulaman, guys. Si auntie nang niya, oy. Yes, gipakita, gingipon ho kabuo kay. Smile, madam. Nanami diri sa Robinson, kay nangita mo kuan. Ipsum salt, kay magpasting sa Gian. Sigunit sa Purulay, kay luag. Gusto na siya musakay sa postcard. Ari Jidis kuan. Lingko Jide. Si Denver na po. Oops. Ay, matumban si po Jide. Pwedok be. Ay, Jide. Ayaw tumbi si Jide. Kuya, natuwad ka. Kuya, lingkod. Kuya. Nangapot si Singki sa kuan. Kanan ka na. That's Sige. man. Nangapot si... You get this one. You get. Okay. Ito Put the basket. Ay, butang niya sa basket. You put the Sara sa basket. kuha, guys. React man sa diyan. Hi. Open mami. Ano saan eh? Kana. Dito. Reklamo pa diyang inahan kay dako. Okay ra man gud na. Kana lang ko sa maka Nga ila man sad nang duha. Sige. Friend ko yan, natagi si Jide. Tatagi si Jada, Jide. Mamalit sa sinabuan ng gatas para sa mga bata. Hindi sige pagita sa Ipsum Salt, wala man dyan makakita. Makita dito kay vinegar, apple cider vinegar. Ug lemon, oray pang palit dito. Kay wala may asin dito. Gatas mo. Akuan ka mo gatas din, Denver. Ay, naroon din ang palit. Pangita asa ni makapalit na. Makapit-kapit pa sa kuan basignan. Pitan, kuya. Kay dire wala jud may kakita og Ipsum Salt dire guys.
na to guys. Thank you for watching.